Maayong adlaw kaninyong tanan nga nagpaminaw karon, ning tulumanon kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rene Obra o Attorney Elaine Bathan, ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Ako si Maris, 26 anyos, single, taga Bukidnon, Mindanao. Punto medikal kining akong suliran, aron inyong hisabtan, ingon inang mga panghitabo. Hoy, kagabi na aron? Nganong nang labag ko taon ka diha? Ay, mas ganahan ko manglaba nga ingon aron maoy, kay dili ko mainitan. Dili mainitan pero matunogan sad ka. Uy, barog na diha. Unya na natiwasa kay tingal panuhuton ka. O ma? Sa kung may ribs tapit, uy. Maris, pamanggod ka mato. Hindi pa ko makatug, ma. Ano siya nang naong nimo? Sakit manggod akong may ribs tapit, ma. Muna na akong giingon nimo. Tingalig na tunugan na ka. Nang laba, manggod ka nga gabiing dako. Ay haplase lang na dito. May haplas nga mo sa among kwartong papa nimo. Sige na. Kumusta naman? Nawa na. O ba, nawa na? Ay, panuhot ra gyud tingali to ba? Sa sunod, ayaw nagpanglaba ng gabiing dako. Kung gusto kang dili ka mainitan nga manglaba, anak ka manglaba sa mga alas 4 o padung basta alas 5 kay dili naman na kaayo init. O ba? Maayo kay dili ka busy ron. Ug nakahigayon jud ka sa pagkikita nako. O mahal, nauman naman kog lapa. Mahal. Kalos naman jud ka ta magka-baby sa? Gusto na gyud sa unta kay ko nga magka-baby ta. Pero nahibaw na baya kang maglisod gyud ko kay doon ako'y pikos. Paabot lang tani kod kung kano sa tahatagan. Akay. Mahal? Okay ra ka? Aray, kalit magsakit akong uwi. Tingalig kuwang kas tubig. Unsaon nga, perte magong inita rong panahon na. Tara, manginitag ka pa ng tubig. Okay na ka? Dili pa mahal. Mas misakit man hinoon. Unsa? Tara na. Iatod lang kas inyo. Paway lang usa kay tingalig maunsa ka. Tingalig mabdos na ka, mao nga naglabad ang uni mo. Usara ba na sa simptomas? Bitaw nak. Dili ka kamabdos. Uwi sa kumahibaw, ma. Pagpalit og pregnancy test aron masiguro nato ha. Ako na lang palit. Murapod kog na-excite kamay nga basin na ituod ug mabdos na ko. Unsaon nga gusto namang gyud kaayo ming magkaanak sa akong uyab nga si Owen.
ug nalipay rasad ko nga support sab kaayong ako maginikanan. Unya, negative man gihapon. Oh. Sorry, mahal, ha? Mahal. Okay ra, uy. Sige lang. Paabot lang kita. Bangon na diha, be. Maris, unsa man ka? Matugnaw kayo. Unsa? Gilantan ka? Mm. Uy, init man kaayo ka. Stila ni mo bataa ka, uy. Akong pahibaon si Owen, ha? Oh, higo pa ning sabaw. Maayo ni kainit pa. Salamat, mahal. Mahal, laom na ba ng mata nimo? Saan nga di man ko makatug og tarong? Anya, ikaapat na pagidrungan nga adlaw sa akong hilanat. Kung adlawan, maoki-okay na akong pamati, pero mura kong takigan inig kadlawon. Unsa? Pa-check up ka. Imnan ko lang ni paracetamol, mahal, uy. Tingaling mawala ni. Layo ba yung hospital gikan nini sa ato? Ang ako ipa-check up, ipalit na lang na kong tambal. Maris, nainom na kag tambal? Oh, ma. Unya nga nung murag wa man gyud na mulurang imong pamati sa akong tanaw. Ambot ani mo, uy. Feeling gani na ako murag may vibrate ang akong duha ka paa. Anya, puy-puy. Unsa? Uy, naunsa man ka di ay ka? Usahay sa feeling na ko. Managmagnam ang duha na ako katiil. Ginoo ko. Pa-check up na lang ka, anak. Gusto gid unta ko, ma. Pero kiti pa lang daan. Mahal na kaayo. Maris. Mausab yun yung problema na ako din sa amo. Kay layo ang hospital din sa amo. Maong nakahuna-una na lang ko pada og suwat kay tingilig doon na mo ikatabang nako. Unang pangutana, on and off ang akong hilanat. Unsa man ka ni? Angay ba kong mabalaka ini? Ikaduhang pangutana, usahay murag namang akong duha ka tiil. Nabalaka ko kay tingalig unsa nini. Dili ba ko kuyaw nga ma-paralyze ani? Ikatulong pangutana, usahay maka-feel sad ko og sakit sa may ribs dapit. Unya, magpuli-puli pag yung sakit ang akong waog tuong bahin sa dughan. Unsa man gyud ka aning akong ipamati? Panuhot ra ka ni? Ikaupat og katapusan, doon na say mga gabi nga dili ko makatarong og katug, kay murag na ay magbara sa akong ilong. Unya, dili ko makatarong og ginhawa. Og inikaadlawon, murag kong malipong unya kasukaon. Pero wa man say mo gawas inigsukan ako. Unsa man tambalang angayan akong imnon, ug unsa mang pagkaunang angayan akong kanon o angay na akong likayan. Palihog, tabang yung tambagi ko, kini ang akong soliran, Maris. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw dinhi sa tong programa, kini ang akong suliran.
Anya na sa bako si Dr. Rene Obra makiguban kaninyo karong adlaw. Tungod lagi kay usa man ako ka medical doctor o sa ka psychiatrist o sa ka drug addiction specialist. Ako motambag sa iyong mga problemang punto medical, psychological, emotional, behavioral o mga problema sa mga ginadiling drugas. Klase-klase pamaagi, daghang pamaagi sa pagpadala sa iyong mga sulat-suliran ri kanamo. Pwede kayo padala sa mong email suliran_612@yahoo.com or sa tong Facebook account kini ang akong suliran official writers page o dire ba sa mong buhatan sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard ning Dakbayan sa Sugbo. Ang atong magkutlo nga pagtulunan karong adlaw mao kini nga he who is not courageous enough to take risk will accomplish nothing in life. Mao gina ang pinaka-risgo kuno nga may tabo sa atong kinabuhi kanang dili ta mo take og risk. Udi tabo suway ba? Mao gina ganahan ko ani nga saying para ra gunag mo take kag board exam katos mga estudyante, di lang ko mo exam kay basig mahagbong ko. Pag decide mo di na ka mo exam, 100% hagbong na ka sa pagpasar ni budi ka mo exam. So katong way surte, di ba pasabot nga mas bugo-bugo ka kaysa uban na daghang mga factors i consider nato nga mo pasar ka o di ka mo pasar sa exam. Dili lang ang imong nebalan. Say kanang imong penmanship nga di mabasa ang uban katong mo correct sa imong papel, correct ka mong answer. Wrong na lang kay bati imong agi. Uban po na poy uban nga during the examination time na ay mga medical problem, gilanta, naglabad ang man, these are factors consider. So katong mga way surte, wait till next time good. Usap good. No? There's nothing to be ashamed of, no? Ay, nga anay magini, na amang good tay, katong mga tao nga, dili mo kapsitar o mga inunta kapakyasan, o ito dili mo sinso sa kinabuhi. Sinangla mo akseptar ta nga, mapakyas ta, mamaparo ka niya, matindog. Hindi kay, matumba ka din na lang ka matindog, tuog na naman ka. Adi, tumba ka, tindog, mapa, niya, daga na sa kusab, simpaday sa unahan o matuman ang imong gusto. Alright? So, ang atong magtatampo ko kadawa si Maris. 26 years old, taga Bukidnon. Punto medikal ang problema ni Maris, no? Back to our sender si Maris, 26 years old. Matod kini kay on and off ko no, on and off ang iyang hilanat. Unya magnam lang iyang tiil. Ito bati kina sa drama unya makaparalyze ba kuno ni. Ningabot sa punto nga hasta ang iyang gusok musakit na sad ang uwa ug tuong bahin siya ang dugan musakit na sad. Malipong siya kasukaon di nakatulog gisod nag ginhawa unsa mo kuno mga pagkaon nga likayan mao kuno ni mga pangutana ni Maris no nautunta nga ma-okay na ka kun lagi ko mo Maris you will have to submit yourself for laboratory workup diya sa Bukidnon no kadaghan ko ka nagbukidnon malay-balay sa Valencia arka naka-travel ngali ko sa Buda from Davao to Cagayan de Oro nindot kay yung lugar niya daghang mga green leafy vegetables no na adiha ang Del Monte pineapple kuan no daghang kay mga utanon diha nga makuha nimo nga mga vitamins unta kung kaon kanani no nagka-fever ka ngamong paghimuon na sa ospital kuan kag blood sample yang gikan sa resulta sa blood chemistry makita dag naabay mga WBC kanang WBC white blood cell count kung kuan na siya kung taas na siya meaning naka-infeksyon o may makitang kago urinalysis kung naay bakterya da makita naka-infeksyon so mo na mag on and off fever kay naa man kay infeksyon either viral bacterial rheumatoid arthritis or inflammation baron sa mga joints nimo mao na ang mga may mong metabo pero unsa man atong normal body temperature basig moingon ka naka-fever ka nya wala kay fever imo ra pagtuo so atong normal body temperature akong balikon sa makadagan 36.5 to 37.5 degrees Celsius. Barato naman ang thermometer na mga ibaligya sa butika o sa mga medical supplies. Ayaw kada household na thermometer para makuha na to nga naaba kay hilala to ba? Okay, kuan lang sa atong kamot pa lantan lagi ka init ka. Basi lang imong kamot may init ang imong ito. Wala na yung temperature, no? So, dili po na to ma-roll out ani Maris kung simbako lang ana kay dinggi, no? Mabagay common karon sa atong mga palibot na nang dinggi, no?
Gani, dengue, hemorrhagic fever, o ba na magdugo, no? Magdugo man ang masakit og dengue is because muluwer ang platelet count. Kung muluwer atong platelet count, posible ta mag-hemorrhage. So, mao na akong ika-explicar. Unsa may normal platelet count, no? Dr. Jojo Santiago, suito kay ani na, naman siya laboratory da sugod sa Derliti. Normal platelet count is 150,000 to 450,000 per microliter of blood. Kung ubos niya ani, posible kang magdugo, no? Kay abdominal pain, posible kang sakit ang imong tiyan, nga uban na ni gani, kung na-infection yun, mag-liver enlargement, mag-bleeding, matag-ingon ako. Suka-suka, manay mga timailan, no? Dili may mutang, higuaos ba? Di may mutang, di makatong. So, these are mga factors. So, ako malikon, ang pinaka-practical nga mo na to aning imong problema, Maris, nga unan o pag mong fever, is to go to the nearest hospital diya sa Bukidnon para makuhaan kag blood sample nga ma-laboratory workup. Ma-examine sa laboratory. Depende sa resulta, sa mga klase nga kagaw ang nadiya, virus ba, o bacterial ba, o bakog na, bakay dengue. So, mahatagan sa sakto nga pagtagad, no? Kung labad yung kayo may ulo, you may take ibuprofen or paracetamol, temporary nga makarelieve sa imong labad sa o, or may pinamic acid, acetaminophen, o na yung mga tambal nga silicoxib, o na kanang mga tambal nga madidali, no? Naproxen, pwede na po. Avoid alcoholic or kanang mga caffeinated drinks. So, sa may mga caffeinated drinks, mga tea, cha, mga coke, mga cola drinks, no? You may increase water intake, okay? Kung labad imong ulo, pwede nimo i-sponge, imong trapuhan, ha? Trapuhan nimo ang parte, ang skin nga diha dapita, magkuan ka, mag-sponge pa expose. Magkuan ba ka, trapo ba? Okay? So hinaot nakasabot ka sa kung speaker nimo Maris diha sa Bukidnon. Kumusta naman itong mga pinya diha? Nag-anak ko ng Camp Philip. Nag-tournament sila og golf. Wa ko ma-appeal kay di ko kaigo pas bula atong panahon na. Wala gina magkana matong edad, magkagamay ko ng bula. Ato sa teenager pa ko, akong duwaon basketball man. Pagdadiri na ko nga idara na, tennis na. Karon nga idara na gyud, golf na. Base no idaran pa gyud, kasi balik tag Julin na ni. Alright, so maayong adlaw. Once again, ako si Dr. Rene Obra. Thank you very much sa pagpanunay ninyong pagpaminaw sa mga RMN program. Okay, so from all of us here sa Radio Mindanao Network Production Center, Radio Mo Nationwide, Tatak RMN. Daghang salamat o maayong adlaw.